Tanod sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City, nasikop puman gikatahong nagpabuto sa iyang armas atol sa pagsugat sa Pasko. Samtang miabot na sa 5 ang mga nabiktima sa mga firecracker-related incidents sa naasoy Dakbayan. Ani ang report. Karong adlaw, gikatakdang ipaubos sa inquest proceedings ang 41 anyos nga tanod sa Barangay Basak, human gialarmang nagpabuto sa iyang armas atol sa pagsugat sa Pasko. Nasikop siya sa mga sakop sa SWAT kagahapon sa kadlawon sa Kagudoy Basak ug nakuha gikan kaniya ang usa ka caliber 38 revolver ug usa ka 9mm revolver nga may napo ka mga bala. Wa hinoy gikatahong naigo sa gihimong indiscriminate firing sa maong tanod apan nasuta sa Lapu-Lapu City Police nga dili lisensyado ang iyang armas. Giangkon sa tanod nga nakainom siya bisan ko ni duty siya ni adtong higayuna. Marang isabay ra sa Pasko ta man ba. Mura ta kong sipyat man. Bawo kong bawal man. Sa ubos man ako ipabuto pod ma'am. Iyang gitataw nga ang caliber 38 revolver iya sa gwardya sa usa ka subdivision apan anaa sa iyang posisyon kay iya kining limpyuhan. Nagbasol man sa hitabo apan uwahin na ang tanan. Suwayan man ba kay suwayan nagpabutong Pasko kay bago pa man ako nang masa po na kuan man ba. Kuha. Giandam na usab sa Lapu-Lapu City Police ang kasong ipasaka batok sa suspitsado. Piskal kasagaran i-resolve na illegal possession. Yeah. Ang katong discharge so nagi complainant na mo witness nga nagpabuto siya i-aggravate na lang to nila nga ang iyang armas nga illegal ipabuto pag niya ang iyang penalty may musaka. Sa Bikas Bahin, misaka na ngadto sa 5 ang mga nabiktima sa pabuto sa Lapu-Lapu City. Gawa sa 62 anyos nga nahiagom og minor injury sa bukton sa Barangay Gunob ug 20 anyos nga lalaking nahiagom og second degree burn sa tuong bukton sa Barangay Kalawisan. Nahiagom usab og mga minor injuries ang usa ka 27 anyos nga babay, 10 anyos nga batang lalaki ug 39 anyos nga lalaki nga pulos taga Suba Basbas tungod sa kwitis. Hinuon itandi sa miaging tuig nga miabot sa unom ang nabiktima sa pabuto atol sa pagsugat sa Pasko. Mas menos ang natala nga mga nabiktima karong tuiga nga miabot sa 5. Kay lagi anaaman sa Dakbayan ang manufacturing sa mga pabuto o walay balaod nga magpugong sa paggamit sa mga pabuto sa Dakbayan, kini ang pahimangno sa kapulisan. Ang ato alang pahimangno is kuan lang kita, extra careful na lang gyud o di man gyud malikayan, ganahan gyud ang pabuto. Extra careful na lang gyud sa paggamit aning mga pabuto kaya di ginato usay malikayan ang aksidente. Samtang karong adlaw, December 26, gipahibaw sa Department of Health sa Rion 7 nga 8 ka mga kaso sa fireworks-related injuries ang ilang natala gikan sa 2 ka Sentinel o 17 ka non-Sentinel hospitals. Kung sumadahon, sugod sa Disyembre 21, moabot sa 19 ka mga kaso ang natala sa DOH-7 sa mga nabuthan sa tibok rehiyon. Ug sa pagsugat unya sa bagong tuig, subling pahinumdum sa kapulisan ngadto sa mga naghupot og armas. Discriminate firing definitely dili magini nato no. Do malisensyado ka o walay lisensya atong armas ato agin nang ginunaon nga dili gina allowed ang pagpabuto sa armas nato bisag asa lang kaya delikado na ug asa na mopadong ang mga bala. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.